first travel diri sa Bukidnon, first travel sa 2021 diri sa Malay City. Unya guys, mga tumi sa Chukoohills. So makita naman sa nila kung nakalindot pa rin to. Actually ka-trending, dugay na siya ka-trending sa mga social media. Pero karon ba naman to kay karon ba may makanti diri kay sa among kabisyo. Matang-amangan niya guys. Tara. A few moments later. So guys, finally nakabot na diri sa may Chukoohills. So sad to say nga di mi kasulod kay daghan kay tao. Pag weekend gid siya is busy nga daw, nga nakadaghan ng tao. Season no. So Saturday pag yun. So grabe nga tao diri. Di mo ka basta-basta kasulod. Ngayon lang nga murag gusto mo mosulod guys, dili gid mo ka basta-basta kasulod kay daghan kay tao nga naka-crowd diri yo. Wala na social distancing nga nahitabo diri sa Chukoohills tungod sa kadaghang tao nga crowded kay tanan. Gusto sila mosulod tanan gyud. So dili kasulod diri na mi sa gawas guys. Pasensya na di kami ka video dito sa ilaang area. Kay grabe nga tao. Goy, sa man goy, sa may plano nimo goy. Sa lang mi apando ya. At least na enjoy lang mi or amo na sang gisuroy diri. So maybe next time na lang mi magani diri guys sa mong sulod ang sulod. So para na sa inyo makita kay di mi kasulod. Kung na plano mo nga mani sa Chukoohills, dapat nga early gid mo mani guys kay aron nga makasulod pa mo sa ibabaw or maka picture mo sa taas.